kay kayot. Char. Hoy. Pamanin niya na-upload nga vlog. I-upload niya karon. Today is Monday. Kit di jud na ko kaya. Kailangan ko mag-Tylenol. Murag mabot akong ulo. Sakit sa ulo eh. As nag-color na mis akong hair. Bagay ko sa ako guys. 1 hour naman na nilabay. Wala mi naka-vlog kay ang kuan sa camera tawagan ni ay puno. Memory full per me. Gibalihan pa niyo dito tas ang gi-delete. Mo ni naka-vlog na mi. Wala kami kang magpa-change oil mi. Tara, nakuhaan na ba? Wala magligo ni Yots guys kay wala man siya na trabaho hapon kay sakitan siya tiyan, di niya makaya. Kay murag kumuton na tiyan. So, kabulo ka natulog mi gahapon alawon na di mata mi mga alas 7 alas 8 na si Yots ako mga alas 6 di mata na ko. Salik man pud kay di man siya trabaho lagi sakitan siya tiyan. Karon pa siya magtrabaho siya unya. Sugod gabi sa alas 8 hangtod karong buntag o kami natulog kay. Siyempre gabi na may mata sa alas 8 so di man kabatyog katulog na naming movie. Nananaw mi kuan just the three of us. Kulo kasi yun sa hilaka. Gugmang gibati. Di kay naloy siya ni kuan. Yung Channeling Mercado. Tapos ang buhaton karon manglakaw mi kay mato mi pa-change oil na mo sakyanan. Tapos, email na mo yung isa ka nurse's notes sa line agency. Pag uli na mo, ayas siguro magtulog. Naon lang sa namo ang kanang change oil kay para makuha na ang problema sa change oil. Mahuma na niya muna nga, dili magsige kadlok nga para change oil. So, more to guys. Unya po. Ha? Unya po guys, ha? I love you. Kamulo mo guys nga, among gitanaw karon nga movie, tulo ka movie among gitanaw. Ang una na among gitanaw nga movie kay kato about sa reporter. Bless you, baba. Thank you, baba. About sa reporter. Tapos ang sunod, Ano to? Charlie, Tango, Duha, just the three of us. Ay katulo katong The Mermaid. Ni apektado kay siya sa The Mermaid kay naluoy siya sa mga mermaid. Loy mo pod ipampatay ba. So nice gyapon yung movie. Akong ikuluran dai si Yots kay while wala man mi natulog so ikuluran ako siya. Siputlan ako gamay yung buhok kay. Nice bro ha. Taas naman yung buhok. Salipay na siya daw kay ikuluran na daw iputlan. Gaan na daw ko na yung pamati. Nara siya. Babae walang pahinga. Gawal ako ulo sa inilakaw eh. Ang arte ko kasi. Dali-dali ko mahilak. Ganahan dito sa hair. Gaan siya kayo. Abot ko ito din yung hamutan niya rin. Ay, naman. Answers ako before we nalakaw. Sige. So, niya na lang guys. I love you. Bye-bye. Wato sa misa agency ni Yots. Mula ni Isen. Tapos magpa-change sa oil na dahil may kita ba ni Yots? Tara. Dali, saan may gingon? Wala. Tatlo oras na 3. Wow, just to drop this. Okay, just put it there. Gingon. Can you use the air conditioner? Go. Libre. Yeah, libre. Libre po yun, libre. Change oil na may. Kabalo ka, if di dyo ka wise, it's the same thing. Tanaw may, naa sila gisale, kunyari, 30. Sa gisil. Gisale. Gisil?
Gisale. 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 $30 something. Apil na daw. Tire rotation o change oil. Kasi ano po yun, sige yun, kinatang paliton. Now, nag-ask me dire doon sa mas in silingan na sa mua. Kabalo mo, $34 sa rapod siya. It's the same thing kung magpailad lang yung ka sa grupo. You have to be wise, Jude. Ngayon pa sila nga gisale kunyari. 50, 75% No, may mga off. discount. Like, Yeah. di ba 1 hour pa man ito magulap? Dito lang talapit sa ato, baklay-baklay. Katong na dool donut, bitaw, basig pwede na ito baklayan to. Doon na doon na? Oo. Gusto ko mag-donut. Dili man. Mag-drinks. Ayan ay. Mag-hot Pwede man. chocolate sa Wendy's. Pwede gapon nga. Pwede ka muli sa balay. Ayun na. Uli pa tagbalay. Dito. Doon na kayo to ah. Kulan niyo. Wala mo sa 5 minutes. Patutag CBS, manalatag makeup. Happy pa. Buwang Labaw makeup. na. Labaw na ano. Gusto ko magpalit. Bebe! Powder. Hindi ka rin. Kina po no, discounter. Wala po dito ito, discounter. Wala ko balo. Ngalan na silang tindahan. Ganahan ko dito yun. Pidoon na kayo. Dola zato. Dili Ay, itong no doon karon may Oo, awin. kabalo pila sa Walmart do. Pero feeling na ako pagparihan. Parihan na sila kay magkuntisa ba na sila. Isa pinaka-less. Wala kayo to, nagsiga-siga. Low to. Grabe boy. Wala guys, nagsiga-siga. Wala, nagsiga-siga. Siga-siga ba? More Christmas tree. Ayun, kitambunan mo sa auto. Ayun doon ta. Kaulit. Siga-siga Tagaw. Pahit mo ginanabay, tanong mo sa masakyanan. Christmas. Siga-siga. Hi guys, mana video Tire World. Hi guys, mga pita guys. Nasa na libre dito. Gusto ko ano. Libre na po libre. Libre nga kape. Nang ginagawa. Libre nga tubig. Nebasyon dito ka daw. Tabang. Tabis na siya. Wala na akong gas-sukar. Nabato ko. Sexy. Kabulo na siya. Bugnaw ka ng kape. Hi guys, nice kayo ako. Ang sa'yo brand yan? Nature's Valley. Calm I have coffee. Hi guys, ngaon tag burger. Guys, kababay. Nagbaklay rami. Chicken na nga ako. Chicken burger yang gi-order. May na kayo siya. Pero good run ni siya sa mua kay ano. Pasiyo siya. Yum! Maraming ano ba? Maraming ka ng mga ayo-ayog kwarta. Lalusok ka na, no? Mana siya? Oh. Igoro na, naman. Hi guys, maayong hapon. Hi guys, karon po kamata si It's tulog pa. Kawan tara ko niya tawag-tawag work siya karon. So, ang buhat karon nag-andam na ako sa baon. Ano yung akong gandam ng kulta
prutas. Ang ganda ng prutas guys. Watermelon o blueberries. In a rush na naman. Work. Dry pa ka akong auto. Ako ay bags. Grabe pa. Kasi nag-ano na po sa sakyanan. Weird. Akong sapatos with feeling. But anyway. I need to go. Rush. Hello. Hi. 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 Bye-bye. Ikaw na isa. Ako sa milk kung nabong mail. Ikaw na isa. Nag-work na isa. Kaulan guys. Kaulan. Ay kung suwa. Lagi sugod di ay. Ang supo niya guys. Kaya pangit na natalan. Hello. Apoy si trabaho. Cinema.